and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ug karon mga kasama, niya ang naginapos nga mga sumpay ning atong sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy. Ang salbahis ko mga. Anong nakasod ba na siya din he? Pag-uwasan niyo si Hazel ang dili ka mo mahiagom sa mga balanin ng akong armas. Pag-uwasan niyo si Hazel! Magawas ko, sister. Unsa? Ayaw ka nagbuhata, Hazel. May agom sa kabangis ang mga way labat sa kabangis sa akong amahan. Demonyo yun siya. Manawag ko sa guard. Naghanang maamong sister. Pasagdi ko. Pagkawasan na ninyo si Hazel! Iyanak ko. Laan pagyod ko nga mugawas ka yun. Nga nakasiguro matangan ni ako din eh. Ipanit-an ko kinidapita. Niyato ang unang higayon nga nasum'o ko ni Dapita. Nagduda na ko. Mao nga naniyid ko. Og nadungog ko ang imong ikam. Pagkanaon ako. Taon ang wako'y tarong kaon. Kinitungod ni mo. Ako pa'y imong gipasanginlan sa imong kangilad. Pagkanaan ako. Ug unya sawi ko. Naay pagkaon. Kaon kung gusto ka. Pero pagdali kay wa pa makakaon ang mga madre din eh. Pagdali! Kibaw kayon nga dili ko daling mo kaon. Sige na. Lingkod na diya aron nga magsaw kita. Igutom ka man ka. Kaon na. Ay napagdaghang reklamo. Lincoln! Tony, may gichat na ko si sister sa kumbento. Tuaron dito si Senyor Emilio. Unsa? Attorney, tuaday ang akong mahal. Unsa? Panawag na yun sa jail, attorney. Hangiwa sila nga, dili mo gamit sa sirin. Kun, padung na sila dito para di makabantay ang demonyo. Ay, kabala ka, Milan. Magnay kong buhaton. Basta ayaw lang padaog sa imong emosyon, ha? Gilimtad di ko ni sister. Tingarig pagbuot sa ni Hazel ang giagad sa madre. Oh, anong buhaton mo na sa kumahal? Di ba? Ikaw mismo mahadlok man nga masayod si Hazel nga gipatay sa iyang ama ng imong mga ginikanan kaya tingalig mauwaw kini. O sige, unya lang ta magsulti. Mitubag na ang warden. Unsa naman kahintawi na hitabo ron ni Hazel dito sa kusina. Uban sa iyang amahan. Gusto ko unta siyang tabangan. Pero nahadluksad ko nga kung mapakita ko sa kusina. Tingalig masuko ang iyang amahan. O pugson gyud si Hazel sa pagpauban niya. Oh, hain pa man sa dika sila si Milan. Ingon niya di na sila dool. Di naman hinuon ko mahimutang ini, uy. Bahala na. Tawgon kong usab si Milan. Tingalig siya'y manawag. Makadungog pa ang amahan ni Hazel. Ako nalay manawag ni Milan. Dong, masa na itong buhaton? Di ka nagdadagit na nga Senyor Emilio si Day Hazel. Maghuwat lang tanoy. Nakiksulti pa si attorney sa warden. Mayong tag niya na sila. Tingalig, tuwa sila yung agianan gida ni Senyor Emilio si Day Hazel. May nanawag na ang madre. Hello, sister? O saan na nahitabo niya? Gida na ni Senyor Emilio ang akong mahal? Wa lagi ko mahibaw, Milan. Unsa man, nakakontak na mo sa mga pulis? Nakontak ni attorney ang warden. Salamat in taon. Sister, nganong wa naman lang ko ni mutukani nga naadahi diha sa kumbinto ang akong mahal. Dili mo sugot si Hazel. Nganong di mo siya musugot? Di na siya mubalik na ko? Naglabi ang iyang kauwaw. Kaya ang iya ding amahan mao'y nagpatay sa imong mga ginikanan. Wa din mo pasabta nga wa siya'y labot sa krimen nga gihimo sa iyang amahan, sister? Naglabi lagi ang kauwaw nga gibati ni Hazel, Milan. May pasidaan siya nako nga kung tug-anan ka nako. Mubiya siya diri sa kumbinto. Ay! Naglagubo ang kusina! Muan ako, sister! Luwason ko ang akong mahal! Ay!
Uwa ka makabantay sa akong pagduol nang. Ay, wag yun ka rin. Daga na kayong panghitabo nga akong gimahayan. Kinsa may nagmahay ni mo? Ang akong konsensya nang. Nagtuo manggod kang nakasaka. Hinungdan nga gihasol ka sa imong konsensya. Kay nakasagid bitaw ko nang. Karen. Nagpadalag yun ko sa kong kahuyang. Nagtuo manggod ko. Nga kung mapagawas ko ang matuod kong pagbati. Dili ko makayatak sa akong isig katao. Pero ang gimahayan ko lang, nga nung gibutangan man ako kasing-kasing nga mahikog pa. Pero dili na mahibog hikugmaon. Buang gyud ko nang tala-tala gyud ko. Imagine, ako pa'y bitugan sa lalaki nga ako gihigugma, nga nahigugma ko niya. Wa may musudya ni mo ni Ana, Karen. Doon na lagi nang ang akong konsensya. Namugos pagyud ko. Hapit talaga kumuluhod aron mabalhin din ako ang iyang pagbati. Imo ba kung gitug-anan ni Ana? Kay nagmahay ka nga wa gyud ko makatabang nimo aron higugmaon ka ni Milan? Wa nang uy. Wa gyud ko magmahay nimo nang. Nahibawgod ko. Dili ka makabuot sa pagbati ni Milan. Sama nga wa say makabuot na ako kung si Milan ang akong gihigugma. Katawaan yun ko sa mga tao anin ang ba. Makaingon yun sila nga anogon lang ang magpa-eskwela sa kong mga ginikanan. Kinamugos ko higugmaon sa lalaki nga way gusto na ako. Karen, makakita kapag lalaki nga ikaw yun mao'y higugmaon niya. Dili na lang. Dili baya kita mo inagunit sa atong kapalaran. Agay ko paghimarauton na. Ako may nakaigon ganun daghan ang nabuang sa pagpangita kang Senyorita Hazel. Aron makuhaan ang kabugat sa gipas-an nimo karong pagbasol. Tabang og ampo ka rin nga mapalga na ni Milan ang iyang mahal, si Hazel. Ako na buhaton nang. Daghan kaayong salamat, Karen. Daghan at ang nag-ampo nga unta. Madana ni Milan si Hazel sa iyang pagbalik din eh. Dali na nga! Ayaw ko, biraha! Ari tayo sa kusina. Kaya huwag makapapag sa atong pagbilan din eh. Ingnan ko ikaw, dili ko mubani mo! Uyog na na ako! Ayaw lagi ko gunit! Ayaw ko gunit kay manindog ang kumalhimo. Hindi mo dapat nang imo kamot sa akong bukton. Kung dili ka pagunit, sige, unas paglagaw aron makabiya na ta din eh. Oh! Muuna ko nimo. Kay kung magpabilin ta din mahurot ang mga kasangkapan sa mga madre. Lagaw na! Karayot, kung ablihan ang pultahan. Ha? Ayaw na lang. Makamao kong moabli. Ayaw gid pagtuo ha. Nga kay gisunod ko ang imo gusto na hadlok na ko nimo. Gitumanan talang ka. Aron dili ka maghimo kason sa mga madre nga malinaw no utang nagpuyo din Wa ko'y labot nila. Ikaw mo importante para nako. Dili ko mo biya din nga dili kakauban. Attorney, hain pa ba ng mga tao sa warden? Ang mga gwardya, ang mga polis. Kalma lang, Milan. Nangabuag na mga gamit sa kusina, sa mga madre. Tuwa dito ang demonyo nga akong mahal. Tingali unsa na gibuhat sa demonyo sa akong mahal. Dali, musulit ta paingon sa kumbento. Makasudat ha? Tada dayon na attorney. Pantay lang yun ha. Tuwa sila mga gisulyo. Pedri agi. Ayaw kong biraha. Kitingalig bang sukamot ko. Tingalig makuha din akong gisabag. Unsa tong imong gisulti? Nagsabak ko sa among anak sa giingon mong saop. Animal! Ako siyang gahigugma. Pusa gitugyat ko sa akong mahal lang akong kaputli. Siya'y amahan sa akong karong gisabak. Liwat ka gyud sa imong inahan. O ganong naapil din ang akong inahan. Liwat ka sa imong inahan. Mabdos de siya siyang akong gidagip. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!